Mga igsoon, samtang nagbasa-basa ta sa mga comments, adunay comments nga nangutana unsaon kuno pagka unang Santo Papa ni San Pedro sa Roman Catholic Church nga namatay man siya sa mga tuig 64 to 68. Unya ang Katoliko ngalan nga Katoliko giimbento ra ni San Ignacio, o sa mga 5th century pa man ang official nga ngalan nga Roman Catholic Church. So ato lang sundan kining maong pangutana. Ang atong tubag maigsoon kinasimplihan. Sayop na ang logic niya. Mao na nga sayon kaayo nato klaro ug ipatinaw nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo mao ang simbahan nga gipadumala niya ni San Pedro. Sa Mateo 16:19, ihatag ko kanimo ang mga yawi siging harian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili dito sa langit. O sa San Juan 21:15-17, nagingon ang Ginoo ngadto kang Pedro, atiman na ang akong mga karnero. Nga kining maong pag-atiman niya, mao ni ang iyang pagkapangulo o pagkaamahan sa Dios nung katilingban. O kining maong simbahan nga gipakamatyan ni San Pedro, mao ni ang ginganlan ni San Ignacio o Catholic, meaning universal. O mao ra usab kini ang simbahan nga miabot sa Roma nga ginganlang Roman Catholic Church. Kay dili man malimod nato maigsuon nga dito sa Roma gisugo man gyud si San Pablo buhat 23:11 nga paadtuon sa Roma aron pagsangyaw. Og apil na si San Pedro miadto. Og dito sa Roma ni kuyanap ni kaylap ang pagtuo. Roma 1:18 og mao hinungdan gani nga adunay sulat ni San Pablo sa taga Roma. So ang Roman Catholic Church, ang Catholic Church nga gihisgutan ni San Ignacio, mao ra kini ang simbahan nga diin diha namatay si San Pedro. Tingali mo ingon sila nga ulahin na ang termino. Maingon nato nga ang termino dili man mo ay nakapatungha sa usa ka butang. Ang ngalan nga Pilipinas dili mo hinungdan nga adunay Pilipinas. Diha na kining maong yuta, kining maong nasod, bisan wala pa nganli kining Pilipinas. Mana nga usa ka sayop nga argumento nga dili gyud si Pedro kuno mahimong Santo Papa sa Roman Catholic Church kay nagtuo sila nga kung ulahin na ang term Roman Catholic Church, wala pa yung Roman Catholic Church. So kining ginganlag Roman Catholic Church, maura ni ang simbahang gitukod ni Kristo, dinanaa si San Pedro. So hinauton ta nga masabtan kining atong gamayng pagpasabot aning bahina.